hi guys. Maning ilok. Oh, kana ba? Let's go. Aming saan mo bato ding? Basa ganggan sa linung ag nga kanon. Ate tang-tangwan bato sa lighter. Me. Yo, gusto ko tan bata. It's very hot in here. Guys, Wala lang yung kawan ni mais daan. kuan na yung manghiwa na mi sa kuan. Wala man We do the cutting. We do the cleaning. Wala man may tagtaran mo na mo tagtaran. Yo, ani. Naman si. Industrious kay ba? Industrious kaya. Wala na padung na ni siya kuan. Amo ni tiplahan para okay na siya mo makaon ba. Asa Nga mo naman. siya Jandes Kilawin. Featuring Lance, Cardo, and Lauro. So mauna ni guys. Bitsin lang asin yung kuwang ani. Ang mong kauban, yung kuha pag bitsin yung asin. Ug mao din ning gilong ag ni Lance. Ablihan na to tanaton sa sod. Lo. Oy. Naluto yun eh. Smoke breaks ata, powered by Marlboro. Powered by Marlboro and Mighty. There we go, smoke break. Ayan. Sa guys, eh. Kapoy kayo. Init kayo. Tingnan mo dito ang boss.
let's do the eating guys. Ding, kumusta ang hilaw nga kanon ni Lance ding? Okay ra kayo. Kurot gyapon. Ikaw lang, saan sulti mo sa planning kan, dyan di sa kinilaw. Okay kayo. Fights kayo. Kami kayo. Kurot eh, wala na nabilin unod eh, gabi ha. Hasta lamas, ano na bilin ha. Kuha na makan sa lamin sito. Kaya Lance, after sa lamian nga pagkaon ba, unsa may pinaka the best nga panghimaga sa kinilaw? Hey guys, welcome to our vlog. So pagkabakal here. Karon dai mga ligo na mi guys. Oh. Kuya kay nay mga wild snakes ba. Pero okay ra. Kay tungod init kayo. Buhaya din. Uy. Padaw na taligo guys. Mao ni siya atong kaliguan ano, dako kay space. So kung ganahan mo maligo dire, ari lang mo sa Balamban. Naa ni siya daghan dire, Balamban. Unsa ni nga Andre lugara din? Ang ilang tawag ani suba. Pero kuyaw lang ani. Na mga wild snakes. Dapat kung maligo mo ging ani, daghan mo. Berarti balik. No! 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 Hello everything, wey. Hello everything. Ding. Karon sa rin ay magibutang sa imong panit de. Kuha ni siya guys, mo ni siya kung naligo kayo mo ani dire para dili mo itom kayo. Dapat buha man ni. Unsa na siya? Kuha ni siya yuta. Kilid ra gud. Nakapaunsa rin na sa imong panit. Makapa-smooth ni sa imong panit niya, ikaw itom kayo. Puti ka ba? Dili kayo mo kuha. Arloy, mo sa yung Yung pa. buhat ba siya paa ba? Unsa din mga vitamins, mga minerals na Vitamin A to Z. Plus iron pa ni. symptom. Oh, na. Hikap mo sa imong panit ana. Smooth kayo. Oh. Ano siya kung naligo kayo mo ginani guys. Kung unsa sa resulta din kung ibutang sa naong din. Ha? Kung sa naong Kung ibutang. ibutang mo siya sa naong nimo. Imong naong di mo usab. Pero mo smooth ra siya. Ibutang siya naong. Oh, wala. Gratik ra. Yang ginang ikuan ron ilusyon niya ron. Dayon yan ko. Sampulan mo, saan pagbutang sa naon ni Arlo. Wag tang kubal na ko eh. Oh, sa ni sa kubal eh. Oh. Nam siya mga nutrients gud, mga flesh eating bacteria. Tama to guys. Smooth ang skin eh. Ano to kayo? Ano siya pagligo ka sa ikaw? Tada! Surprise! Surprise! Ano si umang. Picture lover ba? Lom lagi na dia. Lom. Pang-pang naman ni diri ako sa gayan na.
Wow. No, din ba to diri no? Unsa tawagan yung activity hading? Kuan na siya guys kanang outdoor kuan ba? Stone throwing ba? Stone throwing. Kanay siya guys magkuan mi siya contest mi skipping stone palayan na mi. Daghanay ba? Daghanay kontor niya layo ay kuan ba. Kaning kuan namni siya amo kuan ba mga technique ba nami mga tagsa ka mga technique. Mo siya kanang kuan ba supreme swing ba. Asa ipakita do nila unsa paggunit. Mo siya technique ana siya paggunit. Ang tawag na supreme swing. Ano na siya? First step mo ana ka ana. Nga na position ha. Oh, grabe layo. Ba? Neutral swing ra ba? Normal ra, normal. Oo. Yan ang itas tag bato. Bisag unsa klase nga bato ani mo kuan lang gyapon sa untol. Kanang bato nga puti ding. Mahilis. Mythical creature man na. Inani kadak ka mo untol gani dag. Ay, dali na. Neutral swing ni siya. Sakto. Grabe yo. What to guys? Supreme swing guys. Ako dyan di kay. Unsa tayo mading? Supreme swing o neutral swing ra to ko. Iwalan, sunsaw na. Iwalan. One ya, gear 1. Ha? Gear 1 swing. Lupi. Oh, liyo. Iwalan, unsa na. Siya finger swing. Dako muli siya. Pinggir kami may kaya aga biha pa ba mo law. Ano siya dako mo siya bato so. Depende sa iyong paghapak. Kung gusto iyong hapak nagandagdag si untol. Oh, Ariana. So, last na ko nga technique sa grabe practice na kuat ni. Kuan na gud ko ron 25 na gud ko ron. Yes. 25 pa dagit. So good ko practice ni 10 years old ko. So 10 years na akong gi-practicean. Pinaka-the best yun ako nga kuan technique. Kani guys, mo ni si lover swing. Nga lovers yung siya ding. Kay bisag usaw na mong hunat sa imong gugma. Biya lang gyapon kaniya. Anong gitawag man mong tinghaya swing? Dabiyaw ba? Laro ba mulutaw man? Ako di. Ako di magumulutaw. Bukat kay ang gugma para niya gud. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming 忘れないで Okay guys. So mao na to among kuan diri sa kuan kaliguan na no. So padung na mi uli. Signing off. Tropang kabakal hiyo. See you.